Nakalugsong na ko guys, dili lamang tamanta diha sa bukid sa atong pagtrabaho. Kung naata diri sa atong balay, naapod tay mga buhi diri guys. Ang akong gibuhi diri ang manok. Dali guys, tan-aw ta sa atong mga manok kay lami kayod kaayo ning atong mga manok. Ang sabaw ay lami ay gyud ni og gihawon. Og napot tay mga panglabok dihaan ng mga manok, mga isog gyud ni kaayo. Dili ni basta-basta kay pirmi mi makadaog diri sa atong manok. O di na natulanganon, mananaw na ta sa atong mga manok. Kay karon guys, magbahog na ko guys sa atong manok guys. Si Joey Estrada. Hi Joe. Musta naman? Nga siya guys og Integra guys kay Integra 3 kay way kapalit og bahog guys. Pobre si Joey Estrada guys, kay lain po na kan Joey manok dire guys, lain po ng sako man sige ra nagpangadyo sa ho guys ug bahog. Kay guwanay bahog guys, igpangayo sa aho guys. Patay diri ay bahugan. Kanina diri guys, mga manok ni Joey Estrada. Kaya diri sa anong kulungan. Darga akong golden guys. Ako na po na siyang bahugan guys. Kay ano si Krabaninhaw guys. Ano siya. Kung napunta diri ay mga bai diri sa kulungan. Kay laki diri guys. Painom naman lagi dayon. Muni ang likod sa mong balay guys, natay mga buhing manok dinhiya na mga Bisayang manok.
Mo ni inyong makita sa atong vlog perminti kaya ato na ipakita sa atong mga viewers diha na kani bitawng gustog mga manok na putay mga manok dinhi nagipambuhi guys. Mo nang padayon lang gihapon ta sa atong pagpamuhi og mga manok kay dako nigtabang sa ato guys kung isa ta ka mag-uma. Kay dapo tay manok diri guys na magagsige ra nig labok guys. Sige ra ni siyaw pasiaw guys. Gamay lang ni na lugar guys, nara ni sa 130 square meters ang atong gibutangan og mga manok. Og napo tay mga bag-o pong mga hinangkano nato diha guys sa mga bai guys. Kuman ang kani pong isa ka bai nato dinhi nagsuroy-suroy kadto siya guys. Ana na po na siya itlog guys. Ano human nagpainom? Nagpainom si Joey o Primoxil. Asa man day mong i-Primoxil, Joey? Naday nasakit ni mong manok? Primoxil man? Sa imong painom na na? Ikaw, gusto ko mainom. Stricto man ni ka dyan, tawhanan ni. Kariday guys na manok guys. Ang painom ni Joey Primoxil. Human karon human naman nagbahog unsa na pay plano? Unsay plano nimo ron? Human na magbahog. Uli na. Uli na. Balik pa man. Unsa naman maghimo na pug kagkuan? Ang among tangkal diha naguba man to siya kadto, naharag nawa nagyutiil. Mo nang amo na pod ng alisdan og bag-ong tangkal. Mo nang na si Joey kay iya man ng tangkal sa manok. Naloy pod ang iyang mga manok wa nay kasudlan. Mo nang maghimo na pod na siya. Sa sunod natong vlog ato na ipakita sa inyo ang paghimo ni Joey sa iyang tangkal sa iyang manok. Nagtigom pa na siya og kahoy kay wa man na siya ikapalit. Murag ngita ra siguro na siya asa siya kakuha.